Asya! Saklak mo style la. Ayaw mo pag-away sa akong duha, be. Aron dili mo mag-away, pangbiradahan tamong duha. Ay, kurikong buko. Pan-panong ang suga. Taknay, pastak la. Na. Ma'am, narami sa room, ma'am. Pakisulod ko sa mga booking. Salamat. Takas ka. Oh, nai. Pamilyar. Nok na. Pakyaw? Repere. Thailand girl. Oh shit, not good. Asa man ang naong nimo? Nabunog man na. Tabangan ko nila pare. Wa ka kasingil ka pare. Kuyaw ng mga tao ron. Isog na og sila na paninglon. Urot na biya tong kwarta. Nya usay plano nimo ani? Plano na ako, Labs. Ubalik ko pamaligyag suman, Labs. Magnegosyo ko. Magnegosyo ka? Unya usay may kapital nimo? Ayaw na ng kapital, mga kita. Rali ko kapital. Manarbaho man ko. Manarbaho ka? Pero ugma na. Tama-tama maulian na imong bunog ba? Oh, gani, ugma na. Usa ka klase nga trabaho? Isang klaseng trabaho. Ay, napangutan na. Basta kay... Pero sige na, basta salig ako nimo. Kabalo, biya ka noon sa kukalami mo timplag suman, no? Tiba-tiba lagi ta ni Labs. Salig lang sa akong abilidad, Labs. Maka-kwarta ra lagi ta. Lock mine. Pas lock na. Wa malay. Kapo? Gusto ba ka maka-kwarta? Taraw nga imong performance para maimuhan niya. Sige na, sayaw. Maimuhan kayo siya. Saya na. Lock na. Gusto mo? Ay, shy-shy niya. Uy, magsishy ka. Di ka kwarta sa mga, ano ba? Sayawin yun. Kapak na ay. Focus na. Focus anak na. Pagod blue. Maay. Saklak ka. No? First time ba mangguni na po, ma'am? Pero, now kaya yung pag-ayo, ma'am? Aw, ug di ka mo kiyay? Tsiko ka kwarta. Sumpak mak na. Klopos na. Bakmasta na. Perform. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit, not good. Magaling kang kupal ka. Kaya akong gusto. Sobra aggressive na ba? Baka patindog sa akong balahibo pa. One. Focus na. Gusto ko po na. Focus na. One. Ay, sis. Ipito na nagkwarta. Para mas mukiay pa. Naka? Focus na. Tanawa ko ha. Ako'y bahala. Watch and learn. Go, boy! Bahala butod siya, day. Pero lamig maghihapon. Focus na. Focus na. Kusun. Plana ha? Kuripit ka ay, kwenta rin mo gihatag. Tanawa ko ha.
Tagaan ko siya daghan para mas masayo pa siya taman. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hoy, saktak na yung nawa, Kla. Magbo. Focus na, focus. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yan mga ilog magkataylan girl, nayasok ko, mali siya. Look mo, Pokma. Plus 4. Di sa kuwara rin siya, ako'y nauna. Dapat sa kuwara na siya. Kaya nauna kong nadatong sa iyaha. Saklak mo, style, Kla. Huwag man naklay, pupoy. Dili, sa kuwara ni siya. Kaya mas gwapa man ko, o mas dami ko. Swap back, nice. Swap gan di koy. Kamyok po. Puy. Ayaw na mo pag-away sa akong duha, be. Ako ra mang ni, may nabuhian ra ko. Ani na lang, aron dili mo mag-away, pangbiradahan tamong duha. Dungan mo, pangbiradahan ako ba? Ay, kurikong buko. Sakla, start na. Kopo. Na. Naklay. Wapok na. Palungang suga. Palungang suga. Palungan suga. Wapok na, start. Ba? Pok na tayo. Naklay. Basta, Kla. Pok na. Wala ko baka din eh. Nisunod gani ko no, kaya nasuya ko sa inyo ha! Ayan nila, uy. Sila-sila rin naglipay-lipay bay. Pati lawa po ito ko ng builit ninyo, uy. What if? Sudlon kaya na ko sila no? Ako ning sudlon, bi. Mutilaw po ko silang laki. Isahan yung tatong JungJung Lasto ba? Bantura, gipapanon niyang suga. Kaya busibat dahil siya dili ah. Bantay na siya sa mua. Ay! Wak pa sada. Wak na lakwong. Kapag! Magaling kang kupal ka. Ang laban nato. Para sa'yo. Sa kini nga episode, unsa nga pagtulunan ang gusto nimo ipaabot sa imong mga viewers? Sa kani nga episode, akong pagtulunan na gusto nako nga makuha ninyo as mga viewers nga usahay na magihagit sa atong kinabuhi. Dili na to matagnaan. Pero hunahunaa lang pirme nga naay talento nga nakatago sa imong kagalingon na pwede nimong gamiton. Aron basin di ay kanang talentoha mo imuluwas sa imuha. Pareha kang JungJung Lasto ba? Yan talento sa pagsayaw, maoy nahimong rason nga maka-kwarta siya. Pero ayaw niyo sunduga ha kay nabaligya ang iyang dignidad ba. Ang gusto lang nako nga isulod ninyo sa iyong hunahuna nga naaray espesyal sa inyo ha. Nga makita ra ninyo sa iyong kagalingon na posible ninyo magamit pohon. Ay, kanang lain pa ato. Nindot lagi na imong sanina. Asa nimo napalit? Ay, yan eh. Mo ni atong official nga clothing. Marama Clothing by Marjung. As in, talikod daw, talikod. Marama, uy! Gusto mo man ni mag-avail, visit na mo sa atong TikTok shop. Marama Clothing by Marjung.